Igsuon ahong paghisgutan kining giingon sa atong mga igsuon nga mga dili katoliko nga matud pa nila si Constantino kuno maoy nagtukod sa simbahan nga katoliko. Kana dili gadyo kana nato angay tuuhan kay matawag ka usa ka na kapag tumo-tumo nga istorya. Kay ato kanang kuan susihon sa kasaysayan, dili nato mabasa sa Biblia ha. Susihon sa kasaysayan kana si Constantino hinumduman nato sa wa pa nga ni hidya mataw nining kalibutana, wa pa hidya mahimugso ang Iglesia Katolika dugay na gikan kanidya na dunay 25 ka Santo Papa gikan ni San Pedro sa hantod nga wa pa nga ni mataw si Constantino nining panahon na diha na 25 ka Santo Papa. Unya sa iyang pagkasan kuan pag kanana ang pagkahimugso ning kalibutan dunay 26 ka Santo Papa. Kinsa may Santo Papa atong panahon na sa pagkahimugso ni pagkataon ni kananang Constantine nining kalibutan na mao si Saint Philip I sa tuig 269 ngadto 274 mao ay Santo Papa ni atong panahon na kay kini si Constantino natawo ni siya ay pagkahimugso sa Pebrero 27 272 AD. Dugay na kadto unsa namatay ni siya sa tuig Mayo 22 tuig 337 AD. Naunsa karon moingon man sila nga sige kaingon ko na si Constantino usa ka na sa dili ka na tinuod mga igsuon ko diha ni Kristo. Unsa kini si Constantino hinumduman nato nga dili kini siya Kristiyanos. Ug niantong panahon na sa nahimo na hijang emperador sa Roma, nahimo man hijang emperador, mao na ni hijay gigamit sa Ginoo pagpakigubat atong naglutos sa mga Kristiyanos. Dili ni siya dili ni siya Kristiyanos. Balik ko na ho. Unsa niatong panahon na milagruhan siya sa Ginoo, gipakita siya og timaan sa krus dito sa langit nga mas mahadjag pa matud pa sa udtong tutok og didto ang kahulugan adto nga milagro nga gipakita sa Ginoo magbadaogon siya sa maong pagpakigubat batok ni Emperador Majenso. Unsa kaning kuana na nahitabo sa katong sa Latin gitawag mga nito og in hac signo vinces nga sa ato pa madaogon siya sa paggubat og tuod ijang giputang sa ilang mga kuan lamiton sa kananaang panggubat. Sama sa taming ilang gipang kuanan giputang tong cross og tuod man midaog siya. Og niadtong panahon na sa pagdaog na niya sa si Janay kuan kananaang na kuan na siya naghumanas paggubat mideklarar siya nga kanana ang dili na ipalutos ang mga Kristiyanos ug didto milipang ang mga Kristiyanos midaghan og kanana ang nakahimo na sila og purianan sa Santo Papa dito sa Vatican diha na ilang bisyap. Mao na diha mga isuon ko diha tinuod mga isuon ko diha ni Kristo. Unsa hinumduman nato nga ang inahan nga ni Constantino mao si Reyna Helena. Usa ni siya si Reyna Helena mo ni nagpakubkob dito sa Kalbaryo lang gipangita ang krus nga gilansangan sa tong Ginoo. Tuod nakaplagan nila ang tulo ka krus. Usa nini ang krus nga gilansangan sa tong Ginoo. Mao na din mga isuon ko diha ni Kristo mo itinud kini sa kaingon ko na dili kini mabasa sa Bible kundi naani sa kasaysayan. Unsa na pa puy giingon nila nga si San Ignatius kuno kay kini San Ignatius obispo man sa Antioquia sa tuig mo'y mahingalan kuno Katoliko sa tuig 17 AD. Kining paghingalan ni kuan San Ignacio wa kini magpasabot nga si Jaray nagbutbuot inignalan nga Katoliko kay ang pagkakay niya sa pagkakatoliko wa pa gani mulitok si kanang San Ignatius diha na ang pagkakatoliko. Pero kana na ang si Constantino lamay kibali mo kuan kana ang militok may proklamar kibali aning kuan nga sa gikaingon ko na ang pagkakatoliko diha nandaan wa pa nga ni mo litok si San Ignacio sa pagkakatoliko. Kay kanang pulong katoliko umbot pasabot ana tibuok kalibutan. Sa Latin universa, sa English universal, sa ubang pinulungan pod makailapon.
Mao na diha kay mabasa man nato dihas balang kasulatan nga naa diha ang kanana ang pagkakatoliko na ay mabasa nga katoliko meaning kahulugan sa gikaingon na tibuok kalibutan. Busa mga igsuon ko diyan ni Kristo, dili kita angay nga mutuo nining giingon nila nga si Constantino maoy nagtukod sa Romano Katoliko. Usa ka na kadili tinuod ka jud nagtukod. Ang tinuod ka jud mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Siya mo'y nagtukod og dili ug ato ka jud nang ug naatay kahadlok sa Ginoo dili ta angay magbutbuot og tukod og laing pundo kay naano magtukod pa man ug tunon nga naa naman ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Amen.